Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 ngadto sa 35. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Jesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsulti anay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, "Unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo?" Mihunong sila nga subo ang panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleophas nangutana kaniya, "Ikaw ray siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto ni ining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua?" Nangutana siya. "Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon," mitubag sila. "Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat atubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwa sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno silag panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babay. Apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga unya mosulod sa iyang himaya?" O gipasabot ni Jesus kanila, ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan og daw nagpasabot si Jesus nga mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, "Anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii." Busa, midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan og gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, "Dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan?" Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Diin nakaplagan nila ang 11 ka mga tinun-an og ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon, "Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon." Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan og ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.